Naroon sa tubangan. Diya sa linya ang atong pag-asa maktaan, pinagi ni Sir Joseph Malas. Sir Joseph, mayong Pasko. Maayong Pasko sab si Ariel ug sa atong mga sukitig paminaw, mga latest with update para karong adlawng Domingo. Ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko may nakaapekto sa tibok Visayas, Mindanao, apil na sa Palawan. Ug kining amihan o northeast monsoon may nakaapekto apan diha lamang sa tuming diha sa hibiling bahin sa Luzon. Ug may balita gyapon wa tay gibantayan nga LPO Bagyo so duduol sa tong Philippine Area of Responsibility. Sud sa 24 oras diri sa may silangan nga bahin sa Kabisayaan na dunay madag-umon nga kalingitan ug katag-katag na mga pagulan ug mga pagpanugdo ug kilat dala sa easterlies. Ug ang nahibiling bahin sa Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo padang makasinati aning mayong tempo sa panahon o generally fair weather condition gawas lang ani mga patak-patak ug mga pipila na mga pagulan mga pagpanugdo ug kilat dala gihapon sa easterlies. Ug so far karong mga orasa natay mga patak-patak lang na mga pag-ulan diri sa Central Visayas area, natay mga pagulan sa portion sa Lapus City. Apan nakita nato nga mula na tani pipila ka mga minuto. Para sa kimtang sa tong hangin ug kadagatan wala tay gil warning. Ang tibok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan. Ug atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa sibot ng dagat munas ni sa las 10 sa buntag nga nagimabon nga 0.2 meters. Umutaob sa las 4:49 unyang hapon nga gilawmon nga 1.1 meter. Ang temperatura 26 to 31 degrees Celsius ug atong haring adlaw ni subang sa alas 6 untop sa buntag ug mosalop niya alas 5:31 sa hapon. Ug manulites diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat kayo Sir Joseph, ya may adlong Domingo sa Pag-asa Mactan. Welcome sir, maayong buntag, maayong Pasko pag-usab ug advance Happy New Year. Okay, good morning. Inyo gadabati gatong dagan sa kahimtang sa panahon. Pinagi ni Sir Joseph Malas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon on weather update. Kahimtang sa panahon ng latest. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Aksyon, panaw tag o paminaw, sayo sa kabuntagon.